Mateo Kapitulo 9. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Nganong kami raman ug ang mga Parisiyo ang nagpuas sa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, naghuna-huna baday kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti. Kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbos ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan.